Maayong adlaw mga bata. Ako, inyong Teacher Sandro, ang magkatudlo kaninyo karon sa Mathematics 2, ikatulo nga quarter, Module 7. Ang atong leksyon karon may tungod sa pag-ila sa tulid na linya, sa pakurba na linya, sa patag o pakurba na kilid sa tulo ka dimensyon na butang. Lantawan ninyo ang mga hulagway. Unsa inyong makita? Adunay mga straight na linya o tulid na linya, aduna usay mga kurba na linya. Kini mga bata ang mga pananglitan sa tulid na linya o straight line. Ang straight line mao ang mga linya nga diretso o wala ni pakurba o magpabawog. Ug maosab kini ang mga pananglitan sa curved line o linya na pakurba. Ang curved line mao ang mga linya na ning pabalud o aduna kini mga lalom. Lantawa kini mga hulagway mga bata. Kini nagpakita og flat surface. Ang flat surface mao ang mga kilid sa tulo ka dimensyon nga butang nga patag ug wala kini ni kurba. Kini sa mga hulagway mga bata ay nagpakita og curved surface. Ang curved surface mao ang mga pakurba nga kilid sa usa ka tulo ka dimensyon na butang. Base sa itong naiskutan kanina, atong buhaton ang unang buluhaton. Sulatan na to og SL o straight line kung ang hulagway nagpakita og tulid na linya. Og CL pod kung ang hulagway nagpakita og curved line o pakurba na linya. Kini, unsa nga linya ang iyang gipakita? SL o CL. Kung ang inyong tubag kay SL, insakto ka mo mga bata. Ikaduha, unsa ang iyang gipakita? Kung ang inyong tubag mga bata, CL o curved line, insakto ka mo. Kamaayo ba ninyo? Ikatulo, unsa ang iyang gipakita? SL o straight line o CL o curved line? Insakto, CL. Maayo mga bata. Ikaupat nga pangutana. Unsa ka ang gipakita niya? Insakto mga bata. SL o straight line. Kamaayo ba ninyo? Ari na po kita sa itong ikaduha nga buluhaton. Putangan na to og FS sa ibabaw sa linya kung ang hulagway nagpakita og flat surface o patag na kilid. Ato sang butangan pod og CS kung ang hulagway nagpakita og curved surface o pakurba na kilid. Atong sulayan mga bata. Lantawa ang unang hulagway. Unsa kaha ang ganyang napakita? FS o patag o flat surface? CS o pakurba na surface? Unsa inyong tubag? CS, insakto mga bata. Hari na puta sa ikaduha nga hulagway. Unsa kaha ang iyang gipakita? FS o flat surface o CS o curved surface? Unsa kaha ano? Unsa yung tubag mga bata? Kung ang yung tubag kay CS, insakto ka mo. Kini napakita o curved surface o pakurba na kilid. Ikatulo, lantawa ang hulagway mga bata. Unsa kaha ang iyang gipakita? Flat surface
o curved surface. Insakto, FS o flat surface. Kamaayo ba mga bata? Atong timan-an mga bata, adunay duha ka klase na linya. Ang SL o straight line ug ang CL o curved line. Ang SL mao ang mga linya nga wala ming bahog o diretso lang siya. Ang CL pod mao ang mga linya naming pabawog o may pagurba. Ug aduna usab kitay duha ka klase na surface o kilid. Ang FS o flat surface ug ang CS o curved surface. Ang FS o flat surface mao ang mga kilid sa butang nga diretso o wala ming pakurba o wala ming palawong. Ang CS pod o curved surface mao ang kilid sa tulo ka dimensyon na butang nga ning pabawog. Ug katong mga bata ang atong bag-ong leksyon karon ug naghinaot ako nga aduna kabuhi nakatunan. Sa dili pa ko mubikan, aduna ko isulti ninyo. Bisan wala si teacher, wala si mama, wala si papa, study gyapon. O mga bata, study gyapon unsa may nana. Study gyapon alang sa inyong kaugmaon. Mayong adlaw.